Kaya sa akong nawang, para akong dagway, parang seryoso kayo, kaya I wanted them sa uman sa ilang tabi-tabi, walang tika-tikalan, kana ba? So, maakong kuwan, mga igsoon in this that, even though, bisan gamay o dako sa atong mga problema, sa atong unang pabasa karon, ingon si Propeta Hagay, ayaw ka hadlo. Ayaw ka hadlo. Mao kini akong mensahe ngadto sa tanan karong gabi mga igsoon. Ayaw ka hadlo. Bisan na ay problema sa pamilya o sa trabaho, na ay kini ang murag pagdumot sa hit sa tulo sa imong kaugalingon o na ay kini ang kulba sa imong kaugalingon, ayaw ka hadlo. Nga naman, ayaw ka hadlo, kay uban ka natong tanan sa atong Dios kanunay, kay naay sa iyang presensya bisan asa. Ang usa ka tawhan ang ipamutan ako kada Eva, pwede mag-ampo dito sa CR. Oo, pwede. Kay naa sa atong Ginoo bisan asa. Tinuod o dili? Tinuod. So ang iyang presensya, na sa iyang presensya bisan asa. That's why ang akong personal pamalando mao kini ay say, ayaw ka hadlot. Kini ang upat ka mga K sa Bisaya. Ayaw ka hadlot. Ayaw ka gugol, ayaw ka balaka, ayaw kulbaa. Na mao ang upat ka mga case. Ang importante kayo mga igsoon karon is that ipangunta na sa iyang mga tinunan. Who do people say that I am mga igsoon? Unya, umang ka na, ang iyang ipangutana, ikaduha, who do you say that I am? It means sa iyang pangutana, nakita siya kung nagkaila siya if we know Him. Na yung bang mga tao, murag mga Kristohanos, murag 30 years, 40 years, pero ang ilang pagtuo ay kulang ba? The more we know God, mga igsoon, mas busog sa atong pagtuo. The more we know Jesus, mas nindot ug mas busog sa atong paglaom. Basta kung walay time, we have no time, ibon nagbasa sa mga pulong sa Diyos,